back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Oy! Namunit ka mag-plastic diha. Unsa man, imo nang ibaligya? Kay kuwang ang inyong kwarta aron ihuman sa inyong bahay? Nahuman naman ang among bahay, Wen. Gipamunit ko ning plastic aron kun mag-uwan, di ni mapundo sa kanal. Ha! Artista ka gyud no? Hoy, tupakog utok. Di ka ni mo mada. Ug ang angin nimo kini. Uwat na ka! Nakalikay sa gano? Wen, di man ko makik-away nimo. Pero ako, may gusto makik-away nimo! Ug gusto may saan ako nimo, ha? Ikaw mo'y nakaingon kung nga nung dilip ko makuha ngayong pagtagad, DJ! Ug mo na hinungdan sa imong kalagot nako. O kani mo pagbatong dabanan ka! Nga kunuhay! Magkakita kas mga panghitabo sa unahan! Unsa man ka, Ginoo ka? Pasaylo ako kun ingon anang imong pagsabot, Wen, ha? Pero ang tinuod, wa ko'y daotang tinguha. Ug labi pang wa ko daniha si Jay. Baka kun ka! Ay! Aray ha! Aray! Aray di ay ha! Aray! Imus-mus ka imong naon sa yuta! Aron magkagaras-garas ni! Aray! Di na maibong si Jenny mo! Aray! Wen! Sige! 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 Tabang mo! Tabang mo ka magkumahadlong ninyo! What's the matter, ha? Dali! Higayon na nato ning ipasa-pasa nato ning ritaso! Ano mo? Akong pagumangkon ay! Kay tito mo ay maglambuyog kay dire! Salig mo! Dagan mo! Ikaw! Nagsaling ang pagka kay dili masukol ang akong beauty ng pagumangkon! Hula! Tito ay nagbinirohan na rin buhok! Sige! Pag tinagtangay mo sa iyong Arios pa! Ulang! Sabi na! Karoon ko! Buo din ka rin anong imong shirt so makita lang ng imong kigol! Unsa ko? Way buot nga magpatara lang? Hala sige, gukod! Hoy! Gukod kay mo din sa barangay! Isumbong ka mo nga inyo kung kitabangan! Hoy! Balik na rin! Hoy! Kaka ka malaki! Ay na lang siya gugda pa, dahil hilom na. Ay na siya gugda pa. Day! Gukod na lang nato, day! Aram magkabawas ta! Ayaw na lang lagi. Di na kinahanglan pa. Aron makamatun siya siyang sayop. Mayroon ka lang, ana! Auntie, Iyan, gibirag mo yung imong buhok! Uya! Hindi na ka masukol! ayaw na lang lagi, auntie. Bibi! Tanaw na kung huwag ba makuhain ang imong buhok? Ha? Maklaro din na, fan! Naglagot ko, ay! Huwag ko makabahos! Nanuwa man yung maguniti ka, Rul! Araw dito makadagon! Kaya nagtuod ay kumudagan to siya! Isugod ka ito milabdot sa buksa kung amiga ang ritaso! Sus! Bida gid uy! Ngano! Magita makaabot! Di ay, nakaabot man ta! Pero may dagan lang! Ngano iya makagilabdot ang buhok, day? Sagdi na lang, day, Carol. Pero nagpasalamat baya ko nga may abot tayon mo. Sukol sa dayo, oy! Di ba yung magpabilin kang buutan? Sige, auntie, ha. Mupadayan pa ko pamunit sa mga plastic na nagkatag din eh. Sige, ha. Na sige, day. Kay tabangan ka naman ni auntie ni mo, Fanny. Ay, ano sa? Mamunit ang plastic? Oh, no! Ang akong beauty, mamunit lang ang plastic! Maayo ka, ni! Ano guna, oy? Oh, nga naman, iha. Nakahigayon ang tago sa pagbira sa buhok ni Anastasia. Pero may abot dayon ang mga ungo. Uy, kisabay mga ungo. Ada! Katugon sila si Carol? Ugang yang bayot? Katabang singa na to si Fanny? Uwa mo sukol ka tong propetang bakakon. Wa man sad? Ganon nakahigayon ka man sab. Ako siya nakita nga namunit og plastic. O kay siya ramang usa, ako na yung gibira ang yang buhok. Pero nangabot ang mga ungo. Teh! Ha! Imo pa kong gitawag na, ambot lang. Diligid bahit sura ang naong ni adtong bakakon. Ha! Naglagot ka ayo ko. Nga gipugan ko ni Jay aron magbuhat og petisyon nga di napapuyon ang pamilya ni atong babayhana din, he? Ninutuntang imong plano, tita. Kung wa na ang maong babae,
Ipasulo ko na si Jay. Kinahanglang planuhon nato kiniiha. Nga makasa ka ng babayhan na dinhis ato. Aron dali ko ng palutson ang petisyon. Og maako na gyud si Jay. Murag tagilid ang atong plano, Fanida. Sa tagilid oy. Ano man, huwag maghayang, huwag magkob. Tagilid lagi. Oh, tagilid. Tungod sa gibuhat niya adtong ritaso. Nahadlo ko nga mo samot ang paglikay ni Dayan kang Jay. Tama ka niya, eh. G, nasad. Iskutag sa kang G. Ritaso niya, nidayaan niya, J. Ang anong mapil mo si J? Kada kamatay naman si Dayan. Nga dako gusto si Wayna kang Jay. Anya, kung dawato ni Dayan ang kugma ni Jay, masabot ang pagpakaon ni atong ritaso sa akong amiga. Tepagod. Nakabantay ka nga si Dayan ako gusto ni si Kuan kanyang Wina, si Dayan ang ako gusto Ritaso. si Wina nga to siya ang Ritaso ako gusto nga to ni J. Anya masamot pagpakaw ni ato Ritaso. Ako amigo. Sapa ka diha oy? Mao bag hala. Ay sakto tuod no. Alam niya, oy, kadugis niya makasabot dayon, oy. Rimang good. Oy, unyang panon sa man. Ipadayon na to ang pagtabang ni Jay. Kagar mo rin kong utok good. Luding. Loading kay gisipon mong good ko. Napitawan tali akong utok. Kinala ipadayon gyud. Kay maoy akong gusto nga kana si G magi madayon sa akong pagumangkon nga si Dayan. Onya, maayo lang lagi kung ikay hasol-hasolon atong ritaso. Oh. Dili sa bana nato asol-sulon nga atong kagalingon niya na butanga rol oy. Sagdan na si Ritaso. Bahala na siyang maritaso na siyang maritasa. Ang atong buhaton nga masayra na to ang matuod kapag pagbati ni Dayan ngadto ni Jay. Anong say mo? Pero mo lagi na akong gikahadlukan, Fanny. Bisag doon na pa'y pagbati ang akong amiga. Pero tungkol siyang kahadlok, di ko na ipamugos ang maon niyang pagbati. O ito tigkadlukan ni mo? Ha? Paita sa nimo, oy, naminaw ka na ako. Ilang ano ni akong utok ko eh. Loading mo kayo eh. Klaro ka, Ay, wala na eh. yung naklaro na ako. You mean to say? Nga? Musakripisyo si Dayan? Correct! Nakorek pag yun ko bisag. Naguna-una po. Ako mauna! Kaming duha na ni Atoritaso ang magkaribal! Ha? Pasabot, pasabot. Amo to ko bisabot maun ni. Kuhan, isurrender ni Dayan ang iyang pagbati. Ako no. Dili. Kung hindi pamugos ni Dayan ang iyang gugmang ato ni Jay, ako mamugos gyud. Agan kami kayo magkauyab si Jay. Muhilok kong dugo ka itong animal nga Ritaso. Ay! Abante! Ipadayo na itong atong misyon! Rol, Jay, salamat nga nagkita ta. nalipay sab ko nga nakita ta. Oh, unsa man? Nagasulti mo si Ann? Imo na siyang gisultan sa akong pagbati? Wawi, Unya, ano nalipay man ka nagkita ta? aron babalitaan dayon kanako. Nga gilabnotag buhok ni Wina si Dayan. Unsa? Wala gyud ako maabdi kay midaganan. Nakahimo niya na si Wina? Aw man, dili ka mo to sa kong gisulti? Aw, kun mauna nga dili day ko nimo tuhuan. Ay discuss ta G, oy. Kadit lang. Kadit lang. Unsa pa? Kinsa may nag-ingon nga wa ko mutuon nimo. Karol, nakalitan lang ko. Unya, unsa may nahitabo ni Ann? Siyempre, gisakitan. Mihilak siya? Aw, muhila kong tingali pero gipugdan kay diha man ko og si Fanny. Anong gibuhat man to ni Wina? Nag-away silang duha? Ay, di man sabgon musulti si Dayan good kung unsay hinungdan, kung unsay sinugdanan. Dili pa gani siya gusto nga hisgutan ang maong hitabo. Dili ko mapasaylo si Wina. Saan man nato ini, Jay? Musamot na gyud nga magpalayo si Dayan nimo. Dili ka na mahimo, Karol. Mahimo gyud na, Jay. Mahimo gyud na mintras naa pa ng ritaso. Unsa? Kinsa Ritaso? Ay, kanagod si Wina, good! Wa ka kabantay sa sinina ni atong babayhana?
Murag kuwang sa sukod. Nga ang mga panapton nga gipalit magikan sa ritaso. Dili siya importante sa kong kinabuhi. Pero maulagi. Ang ako amiga may masakripisyo. Carol, utang buot. Ako rin mahibaw ni Wina. Maluoy ka. Tumani ko sa kong gihangyo ni mo. Maluoy ka. Karon nga may babag na ang among panagkita. Bisamot ang akong tinguha nga maangkon ko siya. Nya? Magmalinawon ka ang inyong relasyon. Nga na may ungo. Bisag pila pa kabuk ko, Wina. Carol, dili ka na makapabugnaw sa kong gugma ni Ann. Gihigugma ko pag-ayos si Ann, Carol. Tinudan na nga akong pagbati niya. Musa maluoy ka. Tabangi taon ko. Tabangi ko nga masayran niya kining akong pagbati. Taysa, Jay, taysa, ragod ka ng... dili ka maayo nga. Ikaw gimangunay sa pagsulti ni Dayan mahitungod sa imong gugma nga duniya. Mahadlok man ko. Madlok man ka. Tinudan man ka ng imong gugma nga duniya. Unsa man na siya eh. Tinudan na kayo. Ay, ano madlok ka man? Mahadlok ko nga. Tingali dili ko niya sugton. Ano unsa man? Musurrender ka na dayon. Pero dili ka gubot ang inyong relasyon tungod sa mga kontrabida sa inyong kinabuhi. Kung dili ko barugan ang akong pagbati, ako may mag-antos, Carol. Mauy akong damgo nga si Ann ang ikauban ko sa tibuok na akong kinabuhi, Carol. Nya, dili ka perming atakihon sa imong inahan ug ni Wina si Dayan. Kung dawaton na ni Ann ang akong gugma, wa na'y makapanghilabot niya. Wa na'y makatamay ni Ann. Jay? Jay, niya ka? Jay, abi mo. Hindi mahubit sa mga pungang kalipay nga akong gibati karon. Nga niya ka sa kotubangan. Namisita ka na yun na ako. May mo bang magsulti ta? May mo bang adto ta magsulti sa iyang silong? Oo, why not? Dali May kayo, mo ba? Jay. May mo ba ayaw lang kong biraha? Ikaw pa? Buy ko. Ano lagot ka makakulit sa imong kamot? Samanta na pita ha, Jay? Kanang, way makakita? Inigkiss ni mo na ako? Dini na lang ta. Anhila ta din eh. Magsulti? Unsay imong gibuhat ni Ann? Kinsa? Imo man kuno siyang gilabnutan sa buhok. Naglagot ka niya? Tunok siya sa akong pagbati di ni mo. Bauran ti ka. Ayaw hilabti si Ann. Bulawan siya alang nako. Jay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!